dahil sa among final medical. Yan, naglakad-lakad kami ni Irene para masinati na mo diri dapita sa Malati. Yan, na kami dool sa Robinson. Oh, tubangan is ang Robinson. Yan. Taas kayong nga building diri sa Manila. Tagas kaayo. Sige na, day. Smile na, day. Oh, nya. Ha? Madam ka dyan. Smile. 1, 2, 3. Wait lang, day. Thank you. God bless us. Bye. Love you. Okay na, day. Tas kayong building. Matagawan. Masalta diri sa Manila. Oy. Tara, day. Aman. Ana, sige na, day. Pusing, day. Paingon, among gibaklay-baklay, paingon mi sa opisina. Pisinati gid namo ni ang lugar namo ba. Paingon sa opisina. Gikan sa Watanak, ibaklay namo. Baklay-baklay mi, paingon mi sa opisina para dili mi mapapag. Robinson Department Store. Atbang sa Robinson is Cafe Esco. Pag ang imong cellphone, gwapa siya paglayo. Imo. Layo. No? Oo. Pero pag dool ra siya, pang malapitan, gwapa siya. Nice. Pwede. Daghan, di kay mga dagkong building diri ba. Syempre, syudad. Manila. So, mga dagko gid oh, building. Ay, pag mo motor, reader lang, murag lang ko. Nawar good. Oh. Kasagaran ng mga motor. Oh. Ano man? Click. Ay, mga class man na ilang mga motor. Oo niya. Gani mo na nagkuha ng motor pati inbox. Oh, good.
Atong memorization maning kuan day para dili ta makuan day. Di ta mapapag. Di ta mawala day. Buntag pa day. O gyapon day. O di ta mawala day. Mao na ba natong giliko-likuan day? Dagan man day liko-liko day no? Book sa kuan. Sa Taga-agency. Kung ano ko sila no, wala pala buwanay no? Oda. No, di ko. Rag mauna ni day. Mauna day no. McDonald's. McDonald's ba to oy? Dili pa mao day. Pikas kalye pa day. Di pa day, naparad to day. Sa unahan day. Ha? Abi lang natog dool kay nagsakay man ta. Pero baktason di ay layo-layo pa man di ay. Ulan ba day ka tungal Airlines. Padre Paula. Oh, baka to oh. One Health Medical Laboratory. Ganda kay ito Robinson day. Lakaday, basi napapag na taday. Ha? Wala gid ka. Nawala taday. Balik kita sa tong agi day. Subayan to nato tong giagian. Dili mao no. Ha? Dili mao day. Da sa lahi ta nga kuan nun. Dili mao day. Wali day. Unahan ta day. Murag doon na ta mao na ni day. Distansya day kay itong gikuanan day no. Ha? Basin likod to day. Lakaday, nawala ta day. Supreme Court. Hospital? Oh. Day, musakay na lang ta day. Murag sakay na lang taday. May murag napapag na taday. Na may niagi diri nga San Andres Bukid. Nga sakyanan mo man naagyapon na tong kuan. Ay. Sakyan naman gani na nagtanaw-tanaw ko sa Karatola sa jeep. Murag dili na ni mao kay Maniday LRT. oh mo gani. Kubangan. Murag street taday dadto day wa day sa dadto niliko di ay. Liko ba ta? Niliko mangud tagod kay abi mangud nato Robinson niliko. Napapag mi guys, mga friendship. Bye. Magsakay na mi. Bye. Love you all. God bless us. Take care. Kato day sakyan mo to sakyan day. Naman.